Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama o karon mag-upload ta sa atong Palamay Drama Compilation Part 96. Sa dili pa ta magsugod sa atong drama mga listeners, intro vlog sa ta atong basahon katong comment plus natong gi-upload ng Part 95. First comment na to si Ma'am Lisa Adwan. Daghang salamat idol, always guide ko minaw sa imong mga drama. Salamat kay kanimo Ma'am Lisa Adwan na nakabalik ng kag-comment sa tuwa. Daghang kay salamat sa imo ma'am. Si Ma'am Liquins, lingaw na sad ko, daghang salamat dol. Salamat pud kanimo Ma'am Liquins nga pirmi ka na minaw sa atong mga drama sa imong pagbalik og comment sa ato ma'am. Salamat jud kaayo. Si Mary Grace Pamugas, salamat kayo sir, idol. Makalingaw kaayo pero sakit sa ulo, sakit ulo sa mga OFW nga wa nay bisbis. Ang na mabisbisa no? Parang wala ang sakit ana. Daghan day salamat kanimo ma'am Mary Grace Pamugas sa imong pagpaminaw sa atong drama o sa imong pag-comment pud ma'am. Salamat kaayo. Si Catherine Sulip, hala pagkalingawa sa drama, giuyab man ang inahan. Salamat sir sa new upload. Salamat pud kanimo Catherine Sulip sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama. Si Birna Siroy, thanks sir sa nindot kaayo nga drama, grabe na mong katawa. Salamat pud kanimo Birna Siroy nga naa ka pirmi ka paminaw sa mga drama nato no. Daghan kay salamat sa imo ha. Si Janice Ramos, wala may pili, gilumpong man ang duha, grabe jud kawagan. Tinuod no. Katong laki giuyab niya ang inahan niya, giuyab po ang anak, wala kabalo ang anak ay nga giuyab ang katong inahan. Salamat kay kanimo Janice Ramos sa imong pag-comment ug pagpaminaw sa atong mga drama. Si Nina Castro, hala oy kaihi man tag katawa ani, alegriya sa drama, sige ra may katawa diri sir sa drama imong bagong upload, super comedy kaayo. Salamat kaayo. Salamat pud kanimo Nina Castro sa imong pagsunod no sa atong mga drama. Salamat pud kay sa imo ha, sa imong pag-comment ma'am. Salamat pud. Si Richard Iscos, salamat idol, paggana kayo nga drama. Salamat pud kanimo Richard Iscos sa imong pagpaminaw sa atong drama. Si Lucy Silma, lingawa nga drama idol, oy sige ra mig katawa diri, burot nga sipon katawa. Kini atong drama tinuod jud no, magalingaw jud kay ni siya no. O salamat jud ka sa inyong mga listeners no, nalingaw jud mo sa atong mga drama no. Kay kini atong drama wala ra jud ni sa atong stress no. Wala ra jud ni sa stress. Salamat kanimo Lucy Silma sa imong pag-comment o pagpaminaw sa atong mga drama. Si Alpi Lucina, ayayay, giuyab man jud ang mama, pagkalingawa kaayo idol sa drama nimo. Salamat po kanimo Alpi Lucina sa pirmi jud nimong pagpaminaw no sa atong drama o sa imong pag-comment po Alpi Lucina. Si Lina Buna, unsa man sad nang lakiha oy, mupatol man og tiguang bai. Salamat idol sa drama. Matud pa ni Lina Buna, patol sa kuan, guyab ang inahan niya, guyab po ang anak na dito sa anak na nagpakasal no. Salamat kanimo Lina Buna sa imong pagpaminaw sa atong mga drama o sa imong pag-comment. Salamat jud kaayo. Si Bobby Karil, salamat kayo idol sa pag-upload pirmi, super makalingaw kaayo as in sige ra mig pangatawa. Tinuod ka Bobby. Salamat kay Bobby nga nalingaw mo sa atong mga drama no. O karon upload na punta. O salamat po sa imong pag-comment Bobby Karil. Si Judith Sakia, thanks sa drama sir, more uploads pa. Salamat po kanimo Ma'am Judith Sakia sa imong pirmi pod pag-comment sa ato ano nga isa jud pud ka nga na-appeal sa atong pag-vlog. Si Christopher Valdez, salamat na po idol sa pagpaspas nga upload, enjoy kaayo mi, super. Salamat po kanimo Christopher Valdez no sa imong kanunayon nga pagpaminaw sa atong mga drama. Salamat jud kay kanimo. Si Sugar Santos, thanks again sir, super comedy. Salamat po kanimo Sugar Santos.
sa imong pag-comment pirmi no nga na-appeal mo sa atong pag-vlog karon. Si Paul J. Manito, hello idol, salamat sa mga drama, makalingaw na sad ko og paminaw ani bisan daghan og problema, makawala jud murag taud jud ko wala ka paminaw kay busy lang kayo sa akong trabaho. Salamat pud kanimo Paul J. Manito no. O taud ka wala nakapaminaw sa ato ang drama no. Okay ra na Paul J. Manito. Importante nga balik na kakaron no. Salamat din sa imuhang pag-comment no, pagbalik. O amping-amping da sa imong trabaho Paul J. Manito. Si Judy Primo, idol lingaw kayo mi si Dodoy dire paminaw sa imong drama. Grabe ang buhakak o katawa. Salamat kayo kanimo Judy Primo og ni Dodoy dia ano nga naminaw mo sa atong mga drama. Daghan jud ka salamat sa inyong duha diha. Si Helen Basil, salamat idol sa drama, lingaw kayo akong iyaan palami kuno nga drama. Salamat pod kanimo Helen Basil sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Daghan jud ka salamat sa imo ha. Ug imong iyaan diha no. Salamat pod sa iyong pagpaminaw. Si Romy Boy, salamat kayo idol sa bag-o na pod nga upload, basta ako idol dili jud ko magbinuang og bae. Gimahal na ako akong uyab karon labaw pa sa akong kinabuhi. Nindot kayo nga drama idol, lingaw kayo mig paminaw while gatanday-tanday hayang kinabuhing Romy Boy ba. Naminaw sila sa iyang uyab nga gatanday-tanday. Salamat kanimo Romy Boy sa imong pag-comment no, pirmi o sa imong pirmi pagpaminaw pod sa atong drama o sa imong uyab diha. Daghan kay salamat sa inyong duha. Si Isabel Sirna, sa wakas lingaw na sa mi idol, super funny kaayo. Salamat pud kanimo Isabel Sirna sa imong pagpaminaw sa atong mga drama. Si Arnold Burnal, salamat idol, enjoy kayo mig paminaw while kaulan diri sa mua. Ulan daw sa ilano Arnold Burnal. Daghang salamat kanimo Arnold Burnal sa imong pagpaminaw sa atong mga drama no. Si Nilda Yikik, lingawa sa drama nimo idol, ay grabe jud akong agik og ginatawa. Salamat pud kanimo ma'am Nilda Yikik na nalingaw pud kano sa atong mga drama. Si Oscar Abaydog, salamat sa sad idol og yaw taon mo pangabit nga pulis kay mamatay jud ta og way hinungdan may gani sa taas gipabuto. Ni ang comment ni Oscar Abaydog, ang pulis ang bana na nasakpan sa bana ba ang kabit no, may gani kay wa daw po sila. Salamat kanimo Oscar Abaydog sa imong pirming pagpaminaw sa atong mga drama. Sa imong pag-comment pirmi Oscar Abaydog, daghan jud kasalamat sa imo ha. Si Analisti, salamat idol tungod sa imong drama, nakauyab nako idol o gabi lang jud nako pa siya gisugot. Congrats sa imo ha diha nga nakauyab na ka tungod sa atong drama. Daghan jud kasalamat sa inyong duha diha sa imong uyab. Si Dayan Balir, salamat idol sa upload nimo nga drama, wa jud ayo nga laki idol basta palakiro kaayo. Matud pa ni Dayan Balir no, dito siya ganahan sa laki nga palakiro kaayo. Salamat kanimo Dayan Balir sa imong pag-comment no o pirmi pagsunod sa atong drama. Si Arlene Berlin, salamat idol sa paglingaw namo o pagpirmi nimo upload, dili jud mi malaayan kay malingaw kayo mi sa drama nimo. Salamat kanimo Arlene Berlin nga nalingaw ka no sa atong mga drama. Sa imong pag-comment po Ma'am Arlene, daghan ka salamat. Si Belma Amor, teng sa drama idol, maura jud ni among lingaw ang imong drama kay laay jud kaayo og wala imong drama, makatawa mong gud mi sa imong drama. Salamat pud kanimo no, Belma Amor sa imong kanunay nga pagsunod sa atong mga drama. Sa imong pag-comment po ma'am, salamat kayo. Si Danny Lopez, salamat again idol, super makalingaw kayo, more drama pa. Salamat po kanimo Danny Lopez. Christopher Valdez, salamat kayo idol. Grabe jud hastang lingawan namo diri among silingan nga amang, grabe katawa jud. Katawa do ilang silingan nga amang no. Salamat kay sa inyo na Christopher Valdez ug sa imong silingan diha nga amang. Grabe buhak sa katawa sa atong mga drama no. Salamat jud kay sa inyo ha diha. Boyet Lidra, pagilo kaayo nga drama idol, maka-score tag kadaghan, thanks idol sa upload. Matud pa ni Boyet Lidra, maka-score daw siya og kadaghan. Salamat kay kanimo Boyet Lidra sa imong pagpaminaw pirmi sa atong mga drama. Kini atong drama lingaw-lingaw na jud ni siya no. Pawala sa stress. Si Ma'am Crislin Tapaw,
Salamat sa new upload, idol. Makalingod jud kaayo. Makapawala sa ruka. At the same time, naipagdulutan. God bless always, idol. Paabot ko sa new upload na pod. Salamat kay kanimo, Ma'am Chrislyn Tapaw, sa imong pag-comment, ma'am, no? Daghan jud kay salamat sa imo ha, sa imong pirming pagsunod sa atong drama. O karon upload na pud ta, ma'am, no? Para na po mo mapaminawan diya sa laing nasod, no? Ug amping-amping mo diya, ma'am, sa inyong trabaho diya, no? Sa laing nasod. Si Music Lover Mix, salamat sa pirming pag-upload, dol. Always should me ngisi basta kini ang drama among paminaw. Salamat pud kanimo Music Lover Mix sa imong kanunay jud nga pagpaminaw sa atong drama, no? Sa imong pag-comment. Daghan jud ka salamat sa imo ha. Ug maoto tanan mga listeners, ga-comment sa atong Fart 95 ug ato nasugdan atong Palamay Drama Compilation Fart 96. Ako si Lando, ginaingon, ang bana nga si Luso, tinud-anay nga higugma sa iyang asawa. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, dili na ko mahimong mahikalimtan. Bayang gabiin ninyo nang noy. Ani ako, kauban ng akong mga ginikanan, kay pangayoon ako ang kamot sa inyong anak nga Scotty. Hoy, ma-PWD ng anak na do. Pungkol na kamot do. Mauman, kay pungkol. Mapungkol naman siya kay pangayoon manim. Ay dili lang oy. Pangayoon ako ang inyong pagtugot nga pangasawon ako siya. Joker man sa mo nang no? Dili. Ayaw lang ka na ruhagin. Kailain mo kayo mapungkol ng anak na mo niya imong pangayoon. Ay kamot ko bida. Si mamag papa, uy. Sila gid, uy. Karaan man. Daghan pa kay magpasakali ay. Karaan na oy. Karaan gani nga joke pa. Karaan na di. Kumbaga na lang gud sila ndugod kung musugot ba mo nga makigminyo siya nako. Sugot! Sugot! Kamu lang di ay sa imong asawa ang naaron sa inyong bahay. Kami na lang. Ano mo rin kag bakante yung utok ha? Kami na lang. Marunong kag naiplano. Kapobre po ninyo Uso raman sa inyong anak. Oy, ba? porbida. Lisod kay daghano na mo anak taon. Kay pobre man mi. Bisag tulo lang unta to, kaanak bay. Tulo lang ta to, okay ra. Ay lang pangitag samog diya bay. Basta ro usar taon na yung anak na mo, ha? Pugsun lang ako. Daghan. Abi mo, mingaw na taon mi sa mong bahay taon. Gidaman sa yung banas kati. Looy kay mi. Nakamangon ka na ko. Bitay ko ni Muda. Joke na joke. Ay kaso, dawaton gyud na nato bay. Nga biyaan ta sa atong anak. Oh, Magminyo ko na sila. namas bay Magminyo puro. naman sila. Namas bay puro, di ba? Oo. Kita bitaw, ingon man anak na to ba? Nagminyo ta o nibiya po ta sa atong ginikanan. Oo yun. Boss-baw sa good bay. Mao. Lando, musimba ko. Kuyog ta. Ikaw lang sa kate kay tiwason ako nga akong gibuhat nga tangkals manok. Unya na lang gud na. Humanon ni nako good. Sunod Domingo lang ta, magkuyog. Sige. Gayang na uli ni mo good. Ay, nangaon pa nilang mamag papa. Nagkita man mi nila dito sa simbahan. Sila ka imong kauban? Oo, uy, sila. Nangita man gani sila nimo. Tarungan ang pagpamakak ni mo kati ha. Ako na makak, uy. Gikan kong simba, unya mamakak ko. Grabe sa nang kauna ninyo sa. Alas 8 buntag ang misa nga imong gisimbahan unya alas 3 na sa hapon kang nauli. Ay, yun saon. Di pa uban pa man ko nilang mamag papas grocery. Ni amang gani, oh. Giapilan ko nilang palit. Sakpa nga kang babayhan na ka. Bantoy ka lang yun. Sas... Ba't yun kita mo sa imong laki? Ay, tulo yung may kalaki nga, naminyo yun kate, pero kana si Lando nga among kamanghuran, ay, perte yun na, kasiluso. Mao ba day, Fritz? Nakoyab na siya, Japayuki ka neto, awa sila magkadayo na, kaya sige mag-away. Ang babae, awa yun magpadaan niya. Pug nga man ni Lando nga, mubali sa Japan. Apan ang babae, nilarga yun eh. Mao nga, kanang dugay ng naminyo nga mong kamanghuran. Grabe din kasiloso, no? Ay, hasta man gani ako mga ginikanan nga akong gikauban sa pag-grocery. Di siya mutuo kay kuno ng laki ko. Bantay-bantay lang yun ka sa imong mga liho, kate.
Ayaw pahimog mga laka nga silusan ug maayo ni Lando. Hala, Fritz, mo ato na ko, uy. Magluto para ba ko sa among paniudto ni Lando? Amo ba? Ato na ko. Sige, sige. Ay, nagdali-dali ang taon og biya si Kate. Kaluoy sa doy. Diin ka? Nakikita ka sa imong laki, ha? Wa ko'y laki, Lando. Naunsa naman taon ka, uy. Ay, basta lagi. Masakbang ganit ka. Basta lang yun. Basta lang yun. Ang naman yun yung tawana. Pataka na malagpamasangil. Kat. Kati. Ibaw kong nagmatak pa ka. Sorry. Matug na talando. Sorry na ba? Dawato na ko imong sorry ron. Pero hangyo lang na ko imo no. Di na ka magpatakag salos, uy. Og dili na mausab ang imong pagsagpa nako. Ayaw kong dapati. Tubang ako ba? Kaya kong talik di. Ka na ko, uy. Matug na ta. Tungan tagto. Papamukudok ka ba? Duka na lagi kay Kulando. Kipaduka kasi mo laki? Sus na, anasag kakapuya yun, ana, uy. Joke na. Lapi ko. Lando. Love sa taka. O gani nga nagpakasalpat ko ni mo. Lando. Utaw nga na namang pagsalos pa. Ko'y kibuhat niya dautan. Lando. Tagpante Diba? May lace pag... Sana Pinahan maning mo sa loob kaya yan. Lan, ato na ko. Matrabaho na ko. sige. Musunod ra ko nimo ha. Alas 10 pa man sab sa buntag akong duty. Sige. Mag-chatay lang ta. Ato na ko. Teka. Nga naman. Iapon sa nakuti. Huy! Nung gipukas mo akong sayal, uy! Buan na. Ang unsaman? Saman, ang gisulog ng panty. Unsa? Nagsulog na sa kagtibak. Nga na di ay. Hubuan na. Elisa naglaing panty. Akapuya ay malate na ko. Tingnan ka mag-ilis! Di ko ganahan nga masulob kagtibak. Ilabi nagmulakaw ka. Ganahan kang musulob, ana, ha? Pang jir-jir mo lang panty, ha? Unsa? Lagi. Saba ka na kasi, uy. Nagsulob kag panty nga law-law. Uroy kung makahubok ka na, kauwaw, no? Buang manislando ko. Siya nagpili sa panting akong sulubon. Di siya ganahan nga magsulob kong panting nga nindot. Hala, no? Tagal pa, uy, silando na ning nanawag. Shh, agsapa. Lagi. Hello, Lan. Malan karon. Wa kay ganang muli, ha? Ha? Ano may alas 5 sa World Clock Terrace Office, Lando? Ilabay na! Ilabay na! Guba ng inyong oras, Sandy, ha? Uy, Pauli. Alas 5 Gs na sa atong relo. paita gini mo, Lando, uy. Nahibulang nga among manager. Nga nang nagdali-dali kog off sa among computer. Hubo. Yabag ka diha. Gikan pa ko sa init sa gawas. Paliguon din ko nimo. Wa kong ingon nga mogamit ko nimo kati. Ang akong gisulti nimo paghubo. Tanaw na ko ang imong panty. Sas! Paita gini mo, Lando, uy. Sige. Tanawa nagmayo. Pero kung batian ng panty, lustred pagid kayo. Way magbuot nako, lustred na ang panty nga akong ipasulob sa akong asawa. Lipay mangko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Digoy. Ginaingon. Kung sabi mo kabuutan nga pagkatao, padlo ka makasaha.
Apan, kontentasyon gani mo abot, di ka di makapugong makasayo ka. Mao kini nitabo sa kong kinabuhi, at dili na ko mahimong mahikalimutan. Unsa? Ay, wala kidong Digoy. Nag-away na sa nang magtiayon nga si Jimbo ug Mariel. To ay daghang taong nagtapok sa gawa sa ilang bahay. Naibaw ka na bitaw ining taga-ato. Basta doon ay mag-away. Tapok man din na sila tanan. Maglinibakay. Manghod ako Mas Jimbo. Klaro kinasakpan sa siyang asawa nga may kabit siya. Ay, maugit ko na nahinungdan silang away dong. Nasakpan ko na ni Mariel ang imong manghod nga may patong ug laing babae. Pagkangilad kini manghura Kagwapa ng asawa niya. Kanya, mangita siya lain. Yabag yun. Ang buta ng manghod ni mo Umagi na maliwat ni mo nga buutan Di ba dong buutan ka? Diaper la ako, para na ako, di ko mangitag lain Kana kay, gipagkaslan di ka. Di na ko mulingi paglain Sana all. Anong mangita pa maglain nga naa naman ka? Maor man lami agod. Bitaw, amawag yun na ng manghod ni mo Kasapikod na dong. Sige na, maguwanggod ka god. Ikay pitol, ana. Be, gani be, mato ko sila be. Pagkisultihan ko ning amaw ko manghod. Oh, kuya ko dong, tana. Kitang duhang mo adto. Tana dong di koy. Hapit ako dili makaagwanta ng kinaiya ng manghod ni mo ni Digoy. Misobra na siya. Dili kay karon na niya gibuhat kami turjak siglang babae. Katulo na gini kay gayon nga nasakpan ko siya. Bida gini manghura Matay nabtab ko siya dinig. Nabudabuhan niya siya kasaba. Kung musoko na, ego siya skumo na ko. Ay, day nga naman day. Kita giday ka ni Jimbo nga may patong ug laing babae. Nasakpan gyud ako sa akto manang. Na, diha sila ang karaang payag sa kamaisan ay. Sus, tan-aw ra ba nako no? Mas nindot ug mas gwapa pa ko si maong babae. Tiyaw mo na. Ay, hala no? Anya nga ni mo bugno aday. Ako pa rin nahimutang ni mo, sus, bugnoon ko gito. Ay, bugnoon ko gid unta. Pero dali man nga nakadagan palayo. Nakaila ka sa mga babae. Taga-ato na siya, ha? Ay, dito taga-ato ni uy. Kaya mo ko makaila. Bida gini manghura Nga na mangita pa siya lain ni taon kalami na nimo, kanindot ibog lawas Mas nindot pa sa kuglawas ni Maria. Oo, labaw kagamay ni Maril. Day, asawa ko ka. Pagkahanggaw gini manghod ako si Jimboy. Usa pa pagitaon niya sa laing god. Nga stand-out ko nimo. Kanindo bigo tibog lawas Yay. So, kisulob ni mo piting kay short of lami. Lakra kay imom. Klaro kay bugdo of lami. Ay, mas bugdo pag yun ning ako dong kaysa iya dong. Mas bikot pa sa kuglawas kay niya dong. Oo, de. Labaw kagamay. Kay asawa ko ka. Oo, lagi. Tapagkita alam ng manghura ko. Basta lagi. Way ayaw manghura. Mangitap siya lain ka kalamir. Lawas yung asawa lang. Yata, may tingin ba na? Ani mo de Mariel. Mas lami palagi kong Mariel dong. Uy, layo ra kay na si Mariel na ako. Oo, asawa ko ka. Mubalik ko ha, de Mariel ha. Mubalik ko. Ano pag isulti ko itong manghura kong buang-buang. Mau ba? Nasa silong ang manghura kong hanggaw? Naadong. Buutan na ba kay tingog? Murag yung sa... Karoon katawa na ka. Hindi man yung gibuhat niya Kabutas siyang kasap. Lamiar ba siyang asawa Sigbalik. Ibudhian niya. Dong ay lagdapating mong manghod ha. Masig masukol niya. Parehas rarbong gidakon. Lisod nagkamupay magkarambol. Kundi ni mo madaog badlong. Pasagdi na lang na sila Pulos na bitaw ta doon ikaw galingong mga pamilya. Tambagan ko siya. Pero kung musinta niya, mangita gubot, ang sibugan ko siya, maguwang ko. Kadaogon ko siya. Wake nung pagkabana? Kabuutan ng asawa ni mo? Niya imong budhian? Ako pa'y nag-asawa ng Maril. Di ko may tagdain. Kalami ang asawa ni mo. Dong Ligoy, mas lami palagi kong Mariel dong. Lagi. Bida gini mo, Jimbo. Di kay kamunog binuang nung moabot yung higayon nga mubawas o pangabit ng asawa ni mo. Timan ina. Ganing, sorry noy. Pero ambot boy. Di man ko matagbaw dili makatilaw lain. Sapadi ay! Ganahan ko motor dyan og lain. Hiyam! Asam to ka maliwat ang taon Imo noy. Nga ako di ko yung na Di ka maghibog luibs kong asawa. Jimbo, mahal ko akong asawa. Salamat dong Digoy. Salamat sa lami ano?
Awa. Dili makahimo og pangita og lain si Mariel noy. Kiring. Kay dako og ugma siya nako noy. Bahal kay ko niya. Ay, paniguro. Kay oras mapuno na ng asawa ni mo sa imong kabuang, sa imong papapadlong, mabawas gina. Kuya, kay magkatilaw, nagbasako pa sa imo. Noy, Digoy. Mao na! Ako ra ba, Jimbob? Hibaw ko. Kung unsa nang imo, manghulgod ka. Hindi na dako imo, ha? Sakto-sakto na. Uy, ano? Kalusot gido. Igo-igor na imong gidako sa imo. Ay, kumpiyansa do. Makatilaw na nagpalyas ka dako ining ako. Lusot gida. Masawa naman lang, ha? Jimbo. Basig mo bawas ng asawa nimo. Palagamay ra day ng imo dong. Sagdi lang. Sagdi lang. Sagdi lang. Paningwaon ako noy. Nga dili na ko magunaw na og tilaw lain. Buhato na nako ang pagbinuutan, noy Digoy. Usa? Nasakpan sa ni Mariel si Jimbo nga mitpatog lang babay? Uy, dong, uy. Na, nagkagubot na sang duha. Mupatong. Naunsa min taw nang igsuon nimo, uy. Magsige magtorjak og lain. Di mo rarabagdak og iya. Kamay rarabag yun. Na. So sa ko'y babay, di ko masugot, ay. Batian ang gamay, Di ba dong, no? May daginis Jimbo eh. Basig wala mo hilabot, basig ni patong lang ba? Kalingaw siya patong-patong. Pero bahala na siya ay. Ako gipulaan ng manghura ay, gipulaan ko. Ay, kanya. Naaram day na. Pasag din sila, oy. Ang ato mo ay atong siguroon, dong. Apoy badlong. Dong, Oh. kwarto ta na. Ha? Bago baya kong niko. Ano mo kung samta? Humot kay ko. May nga nung de. Nga, pa ko kaihi. Kwarto ta na. Oh, sa gusto ka, ari ka manghihira ako. Sige, tana. Tana day. Kwarto ta. Tana day. Lamiagis kong asawa eh. Kagaling. Gusto ka doon. Mikit ko. Layo na kay na si Mariel na ako. Dong asawa si mong manghod. Mami to. Sige na. Ihiin ako. Ihigit ko sa kinako na nikod. Ihigit ko. Magkanta sa kape. Sing ano mo sing ano ba? Anong bihira? Unsa? Mauna ni Digoy, ipani ko ni Auntie Mariel. Kay patuon ko no kaniya. Nya sa may tuyo niya sa imong i-under nako ha. Wa siya magsulti. Wa man, ingor ba to siya nga patuon ka? Klaro. Dalion ko no ka. Ay bago ko siyang ligo. Klaro na kayo. Klaro kayo. Papadyak eh. Yes, okay. Sige. Oh, pamasaron din ang asawa nako. Tawa mas ilang probinsya. Pasig ako ihian ni tiyan nimo. Hiing na siya. Nga, madto ko dong. Maligo sa ko kadali ha. Oh, sige Ihian na. kita. Ayaw lang sa pag-brief, Noy. Dito na, Dray. Ano ma? Pagdali, Noy, kay waparo to kay hisanti, Noy. Klaro. Ano kayo? Upo lang daan, Noy. Ay, sa pagkanay. Hey, sige. Anya, unsa man? Unsa may iyang ipakaon ako dito ha? Pagkanaon ko niya? Katong iyang gipakaon ni G-Badge. Kanong gulo ka niyang biglang pinaliki. Klaro na eh. Karaan na kaya. Ing nang musunod ako. Sige, arin ko. Kuy, arin ako. Sige dong. Pagbulag daan, Noy. Klaro na ni. Naglaing tuyo na ko ning asawa sa kumanghoda. Pero adik ko pa dahin eh. Dili. Magdali kong ligo be. Aron na to ko siya. Maligo na ko. Dahil Maria. Oh! Nabangas ka nagpanti. Abli-abli ka pa nagpanti ka na unsa na may tawag ka. Nga ano ka man? Nagpanti naman ka? Naglagot ako si mong manghod, Noy Digoy. Ni magpanti di ka. Nga na di ka. Kadili na si magpapadlong. Wes, mubaos ko. Magpa-turjak sa kuglain. Mo ba? Og ikaw. Uy! Ikaw ang gusto ko mag-turjak na ko, Noy Digoy. Lami arba ni mo eh. Napaibobs ni mo oh. Tapos kiga pa. Dili ko. Di ko maluib sa kong asawa eh. Dili ko marin. Gihubong mo na mo imong panty. Muran kag monika eh. Ka-cute ra ba nimo? Ka-cute sa mukha oh, Maria. Husto ka, Noy. Dot pagid ni. Kapagod may makaanak si Jimbo. Og ikaw, Noy.
ikaw ang gusto kong motor jack nako. Kay klaro kaayo no nga dako kay ning imo. Babe. Hindi ka kus... Manoy. Nagkan mo akong dukan. Bil, ayaw pag... Nagilok sa imong dughan na siya. Malibuon mangod. Be, hubuon Maril. ka imong sonis, be. Maril. Ay, imo hubo. Mag-imo ng karsonis ng buot-buo. Hubo. Ang karsonis. Tingnan ka mo. Na nag-brief na ka. Imo sa ning hubuon. Hubuon sa ning brief. Kabugto sa imo tubangan. Be, hubuon ko ning brief ni mo, be. Sa imo gitingin siya pagtuo, no? Imo ay kihubo. Hala, oy. Katako ba ni Noy, oy? Pagunita ko ni Noy, be. Bunlot ya. Bahala. Duta ko, bunot. Sige, be. Dalion na niya. Nganong labi man gyud ang ginadili. Nagkadugo si Mariel nga gitudyak. E ako, taas maning ako. Ganad do. Hilom na nga, do na may relasyon. O si Mariel, wa na niya awaya ako manghod. Kaya naman ko mo yung pangitaon panahon sa iyang kahiglaw. Higayon na, pagti si Mariel, ako'y amahan siyang gisama. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako sa atong daingon nga ipanguyab anang naibana, tigbasan ka, pangitang biyudo or biyuda ba, kay lagray kontra ni mo, pwede rin na pamisahan. Kung nitabo sa kinabuhi nga, di na ako mahimong may kalimutan. Brad Roy, tanawa ko si Lori ba? Ano man, Brad Romel? Lami kay purmas lawas oh. Ha? Pagkatuglaway? Hoy, ayaw anak Brad, may bana na. Hindi. Uy, mapatsing kag bana. Loko man ta. Ay, pagbinuang Loko di Brad ha? bana. Ay, pagbinuang di ha? Asa man taong ka naliwat? Uy nga, di man ko ingon ana. Di papa. Mingaw magkaog dito sa baboy day. Palitay la rin na, litson. Ay, inig birthday na lang ni mo pohon, oy, magpalit ta. Ano kaya pa ito? Gusto kong kaon ugma. Nga ka? Bato ba oy? Sige ko una ng lami kang litson kagumkum kayo. Hay, maayog. Sayo tagmata ugma pohon. Moro na ka, Jay. Kasi mo mong pasabot ha. Maligo tagdagat. Porpida. Ay, dagko asas bawd tong, uy. Lami asuyupo ng mga bawra oy. Soy daw. Lami kaligot ra. Malita dagit yun na. Dito ako ginasgawa sa resort oy. O pa mga botang ng ligyag litson. Yan, saan taman ni? Maligo na tas dagat na. Oy, nanang litson na yo. Ato adayon, may nag-ikaw mag-una sa linya. Lami ra ba ni ilang lechon? Go na atong kao! Uy, Brad, naligo sa day sila si Lori ug Atong. Ito. Nagtupis man si Lori, oh. Wow. Anak, kaamag sa naman. Putik ipaay. Uy, Brad, huwag nga na magibati, ha? May daghang tao. Padula na to sila. Ato tamo. Pan, muabang og cottage doon nila. Oh, sige. Tana! Yung atong, batangi ko lotion sa akong buko-buko, please. Maligo gini gini. Maligo, uy, wa na may bawd. Sige, unal dito kaligo ay bantayan akong dagat basing hubad sing dive di mo. Yay, katawanan. Kaya butang ang mga butang din ako sa bantayan ha. Unsay butang ta nabi? Ibilin lang na diha good. Ito lang ilak. Ano to mga cellphone? Suot sa kong bag. Manglak lang good ta. Dawas pasad naman tayo taga-resort doon. Nagbantes mga kawatan. Kita. Bawa na ngunay na. Dayon lang ta. Sos, mahitabo eh. Ang tag-iyain ni nga resort, usa ka SWAT. Mag-ayog yung kawatan kung masakpan. Sige, TV sa mag-ilis ko para iko ha. Ay! Laoy, nibalik man ang dagkong bawd. Uy, wala man ang to. Gunit lang sa ako dahil. Gunit lang ako dahil. Why, makuptan si mo. Kiat ni mo. Ay! Malangkot ng taan ni. Uy! Kung sinunod kay Mura sa tagi masayas bawd. Unsa mo kay? Pait, uy. Di na sa kaning bawd daw. Uy, mong balik-balik man ni siya, uy. Di ba? Uy. Ano sa to? Wala. Siya giblit Romel man. Di pa asal kasal. Baak ba, Uroy, uy! Tabang na, uy! Doon boss, porbida. So, ni Payroy.
Salamat sa inyong pagluwas ako, bay ha? Atong, Ay, sabay na, baby. Okay ra. Ay, problema na. Ay gani kay naisiman nga naligo og mao'y nakalawas ni mo, Romel. pero naaputay silingan, Brad, nga nakatabang po na ako. Mag-unsa man tong siman kung wapas bay atong nga ni-assist niya. Okay ra na, problema na. Salamat kay itong. Atong, dali na, mamalik na to sa kati. Na. Imi abi ang nuri, oy. Psst, wey. Brad Romel, ang imong mata, oy. Nagtan-on ni mo ang bana ni Luri, si Bayatong. Bini mo, day. Kanina rin dito sa resort na kay kumotor jack. Ay, bakakon. Yung ka maubas ang dagat. Bak na ako. Oo, gadyukan. Ay, no, so. Purti ni mong angayana sa loob ni mong tupis, day. Pero usaray pika. Ito mo. Ay. Pati ko ni mo siksik, day niya. Kahit yung lalaki ba yung tanong ni mo, eh. Yung paso ni mo. Sundon kita ko mga langaw. Tampa di atong, uy. Skatin, so, kami ka doon, ay. Sa baoy. Ay, tawar ba? Doon sa kada. Ikaw to, awaw. Ha? Ako mong rape tanaw. Unang kina, pagkatagong rape. Saba di, uy. Naw-naw sa ko, uy. Ay, naway, may nang parat-parat. Di ba sa parat? Saktil ko, ganahan kong parat. Uy, wang hindi. Ay, makatilap niya kag parat. Matino lang na ako. Nikaon kong buwan, di ba, ginambos ito Ay, ba? makaka, uy. Bad na day ko ron. Ha, joke, ay. Pero kung buwan ka, mahalon ka, buwan. Buwan nga lokos. Di ba, lampingaw nga buwan. Makit-kit ka naliong ni mo. Ang gilok, anak to. Gilok niya, nihangad mo lagi. Ay, gusto ko sa... Ay, punta ni Bihip. Awa na. Usok, be. Ayaw na nandong ka na. Anil. Kumutang na libi. Ay. Sabi nga to tiyan. Tay. Tay. Bay atong, May dosen ka na sa Mindanao? ko ba? May tuyo ka niya, Roman. Wa, pero nimo, doon ako ituyo. Ha? O, unsa man? Lord, ibog iko nimo da. Unsa? O, ang karomel? Doon na nako'y bana, uy, gago. Magbuti kasi kung kasing-kasing. Pawa din, hey, Romel. Stos kay kada. Kausa lang. Unsa? Tinong gisulti mo? Tinuod lagi ato. Ida. Niguar ba na ako, eh? Nimal gini mo tawa na da. Ay lang ko pangita kupot ko. Waman bito ako magpadasi ang kabuang. Buang nila, pero gaba. Tagang babae na niya. Ako ng asawa, ikaw ang gitiyuan, porbida. Maglikay na ko niya. Oh, angay gid Lori. Kamay na lagkuang madanan ako si Lori Brad Roy. Nagasulti ba ning Bayatong? Ko kasi ni mo. Bawa de siya. Isulti ka naman sige asawa. Isulti ba de si Lori niya? Ang Bahala na. Surtihon, chir-chir kami si Lori. Chir-chirong ginan ako. kanya kung di ka surtehon. Malas. Nga. Wala. Uy. Gano? Kaling. Sulti ka no? Ay, Bayroy. Ay, ngano. Kalma lang, good. Ngano magkabay? Luwas ako ni mo. Pagpakaos mga gukoy kinana ka. Ay, kabuha kaya ako asawa. Ay, pagay mo si Lori kay. Ida, ako yung bana ba? Itibat natin ka. Pangitang biyuda. Ay, kalag ray kontra ni mo. Hindi rang mapabisa ka. Huwag ka. Ay, lago sigiti. Tininig isulti na ko ni mo ha. Kanda kung gusto ka pang mabuhi. Perdigara may noos may Romel eh. Sige na may patbang sa mua. O ako, ready na bug ko. Buyo kong prisuhan, kinaunsa. Ta, kaya gimituyuan. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Tony, ginaingon. Tinuod gyud ning dunay mga klase sa ungo nga gitawag nila og buwanon nga ungo. Kay mao man ay akong asawa ron, usa ka ungong buwanon. Mao kining hitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimo may kalimtan. Bogo kayong dako na. Ah, Kapila sa nakain nga nga ayaw gyud panguyab og babae nga dili ka mga asawa. Imo lang gigiron. Kay patay kayong dako na nga, mapatay ka gyud. sa ilo alago tay. May ganit tay kay nakadagan ko da. Diya gigutod ko pinuti sa nanay ni Milay. Ha, mamahalin ka oy. Mamahalin ka puyo. Adto ka sa lugar nga side sa aning nanay nimo.
O ayaw niya good pagbingoan ha dito babae ha. Nakasabot ka! Okay, karon ni ang natanong dapita po yo. Pagbago niya ha. Kung manguyab ka, kanang nakagusto ka. O niya, minyuay dayon. Kasabot? Ha? O tay, Anya. okay ra sa dini tay kay dunam di ko'y kauban sa trabaho nga ni Adini Puyo tay. Si Kanor. Ay, mayon. Madool po sa iyong trabahoan. Kasi, dili ka nga magdublig-pliti dong. Mato ko sa ilang Kanor tay, kay patuon ko niya. So, may kita ka babae nga gwapa pa doon ni anang bahay nga naatapan na ng punuan dakit sa okay bito? Ubay Kanor ka na ba? Kana diha. Kung pahaligin niya bay, panguyab ba na ako na sabay? Kung mauyab na ako na siya na akong pakaslan. Long, Florida. Marisip na mo ba ha? Marisip ka, ha? Ayaw na, si Miriam na. Anong bayanay mo kitaan si Miriam na? Porbida. Unya, usa na ka ungo kun buwanon. Ha? Ungo nga buwanon. Say ungo nga buwanon ba? Mutuwad na siya basta takdol ha. Dili hinoo na bangtas nga klases ungo. Pero dili kay ka mapaduola na sa nila kay panahon nga mutuwad na sila. Ay mamaag yung taon na ba eh. Wa ko mahadlok bisan unsa na sila bay oy. Panguyaban ako na siya bay. Katuwaron ka na sabnak. Ay husto, takdol man dayron ang buwan. Nanday sa tuwi. Kana kay katuwaron ko, takdol gid ang buwan. Malangay mo sa tanim mo na iuy. Anhin na lang din his atong sons bahay pagtuwad nak. Oy. Na, mas ganahan ko sa gawas sa atong bahay. Kay kun kasuyo po na ko og duko. Diretso na lang ko og sol sa atong pinsa aron pagdakop og manok. Nga masuyo pa na ko og duko. Nanay, uy, langayon gigwanin niya, uy. Ay, pastilan. Nganong ikaw magipasunod ni Lola ni mos iyang pagkaungong buwanon. Uy, wa na lang hinoy lalaki nga nang ulitaw ni mong Miriama ka. Ako oroy na looy ni mo na. Oh, ay, salamat. Nakatuwad na ko. Miluag ng akong paginawa. Kanina lisura sa akong paginawa, uy. Kasuyo po na sa kong tukoda. May gabi ni mo dia, Ate Miriam. May gabi sa di mo dong. Diyan magagikan, ha? Isugo kong tatay og sigarilyo tay. Tukar na sa sakit eh. Oh, dong. Mga 2 ka oras sa noon ng tuwara. Human sa 2 ka oras, sakar akong balik sa as, dong. Sige tiya, agi lang ko. Sige, padayon lang. Amping das unahan, ha. Narabay daghang iro diha. Mapaakan ka. Okay. Ay, naanad na lang taon ang mga bata nga kung takdol ang buwan. Mutuwad ko. Ay. May gabi, go ba? Hi. Halano, kagwapo niya. Bisan nagbuwad ko pero klaro kaayo na ako ang iyang kalami, ang iyang kagwapo. Kinsa ka? Karon palagi ko kakita nimo. Kupa ni mo day Miriam oy. Ayo kay buong nga nakaila ko nimo day. Si Baykanor ang nagsulti nako nga Miriam ka. Bago kong nagpuyo din sa inyong sityo. Mahimo ba biyae ko? Unya na lang duol nako kun dili ko magtuwad. Ugma day Miriam, pwede? Oo, sige balik lang ugma. Kay ugma dili man takdol ang buwan. Di na ko natintuwad ugma. Maglisod mo pakiksulti nimo kay nagtuwad pa ko. Balik lang ugma, gwapo. Niyabag ka, ha? Maguyab kang babae nga ungong buwanong. Lab na ko siya tay. Kung sugton ko niya, pakaslan ako sa tayo eh. Total, ang mga ungo nga buwan nun, di magina sila mangtas nga ungo. Sama ni Day Miriam, buutan siya nga pagkaungo. Tony! Murag dili ko makatuo. Kanang Tony nga bagong nagpuyo din sa atong dapit.
mamisita ni morong gabi eh. Oo, Nay. Muna yung sulti na ko gabi idang niduol siya na ako samtang nagtuwad ko. O gwapo siya, Nay. Sugto na ko siya. Salamat in town. Doon na naging manguyab ni mo bisan sa imong pagkaungo nga buwanon. Salamat day Miriam ha, nga gisugot ko nimo. Salamat kayo. Salamat sad nga miabot ka sa akong kinabuhi, Tony. Kay ang mga ulitaw, di manggod sila manguyab nako kay ungo man ko nga buwan nun. Naigugma ko nimo day. Usa pa kaslan tagi ka sa labing dali nga panahon. Mabuhi ang maghugasar! Naminyo na yun ang babae nga omo! Bay, palipay na ko dyan, be. Bay, tabi. Miriam, palipay na ko. Salamat day, salamat. Gege. Oo, kamong tanan. Salamat ninyo. Wala pa yan, ongo! You're always welcome, ongo! Sige na, tanamos bay. Doon na tayo gamayng salo-salo dito. Okay. Tanamong tanan. Okay. Namuuli na gidan tanang bisita. Ako naging maangkon sa hingpit ang akong asawa karon. Maayo kay nisugot siya nga ani siya higda ron sa ani ko ron higda sa ila. Kinda dili. Nay naring. Nay, asa si Miriam nay? Ha? Ay to sa kwarto niya dong. Oh. Adto alang oy. May tukar bang sakit ato kay takdol ron ang buwan dong. Udsa? Dong, uy. Nagtuwad tao ko, uy. Wala. Unya na lang ko, ana, adong kung mulabay na ang 2 ka oras. 2 ka oras pa ni pagtuwad na ko. 2 oras antos na ko day di ni mahimo day. Dali. Agkan ko ni may ni kinagtuwad. Uy, ay, lami sa Dennis. Ay, lami. Agkan ko ni. Lumi kay Kuniti ko, kay matumbak ko. Nagtuwad pa yan. Ay, ani na lang ang posisyon ito day. Nagtuwad na lang ka. Ay, ani. Sige. Bukan ko nilip. Virgin yun nga nakuha na akong ako asawa ang bisan og nagtuwad siya. Kay gisulan man siyang pagkaungo. Ako magmahay oy nga ako siyang gipakaslan oy kay labang kay nako akong asawa nga ungong buwanon. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ko si Junel ginaingon, dili man pa ikaw ang akong nagustuhan, pero ikaw mahinuon ang akong napakaslan. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili ko mahimong mahikalimtan. Okay na ning naplit akong 2 ka sumis o 2 ka polo shirt. Ito ko sa food court eh. Kaon ko gutuman eh. Uy, hala. Ang panyo sa babae ay natagak. Miss! Ang imong panyo natagak! Ay, hala. Kala, salamat kay Mr. Ha. Uy, hala, kakuha pa niya. Ang ako siyang tuulong, be. Akong ila-ilahon. Salamat sa imong pagsanong sa akong pagdapit ni mo, ha? Nga mga onta din sa food court, ha? Dila? Padung sa ginat ako din kay mukhaon sad ko. Day! Mubayad na sa among gikaon. Pilang bayaran na mo? Uy, ako rin mabayad ko eh. Ako ra. Ako ang lalaki. Busa ako'y mubayad. Hala, salamat ha. Dalagay salamat, Junel. Mao ba dong? Uy, babay ka nga na ila-ila dito sa mall nga imong gisudan. Oo pa. Ugapahan niya po eh. Ako siyang gidaog kaon dito sa food court. Kuha pa o klaro kay nga buutan siya pa. Mao ba? Imong ta dayon itong pangulitawhan, panguyaban. Ano ka makabaw sa imong uyab nga nagbudhi nimo? Padung ako manguyab niya pa. Mao ba? May number naman ko niya. Unya, friend na po mi sa Facebook. O ako niya siyang chatan. Imong chatan? Chatan ako. May friend naman sa Facebook. Dungog na ko imong pikatan. Dili eh. Noong sabay. Bungo naman ka pa eh. Mao lagi sa klaro eda. Kana Iguang naman karon. Dili kay magsigi ka una-una atong imong uyab nga tuwa na sa laing bukton. Ay, di na akong magunahon na panjanit po eh. Na. Kana kay nangita siya og laing laki. Pahala siya. Dili na ko niya. Bantay bitaw imo na sa nang istorya ha. Tumor na sa dila. Dili. Tinuod ang babae nga imong naila-ilad to small. Uya ba na? Aro higpit nga. Malimtan mo na katong babae nga nagpasakit sa imong dughan. Mao ba day? May lalaki ka na nga nagustuhan? O, Ate Gina, o nakasiguro ko nga nakagusto gud kay ko niya. Kay siya man ang niya karon sa kong una-una. Yun na, nindot na da. Papamisitahan na dayon din hi. Muna'y gusto na ako nga magpaton ka ng hinigugma.
Sugot man gani ko nga ikaw ang una nga maminyo kay nako. Hala, kay nga no di ay ti. Ang imo ding uyab nga si Kuya Ronron, wala may plano nga magminyo. Gibuwagan na nako eh. Ha? Nasad? Nakigbuwag nasad ka sa imong uyab? Sige naman lang kang pamuwi ka ng pamuwag ug uyab ati uy. Da, uy ayo si Ronron uy. Kamay pag iya ha. Dili pa gyud magkamaong mudas kama. May pagbuwagan. Ati uy, dili mo na mong butang nga gud ang angay ni mong nahunaon. Ang importante na higugma ang lalaki. Hindi ko uy. Mag-unsa man ang ilang gugma unya inig-ana nila nako. Murara kong nagkaugwa. Oh, ay. Busa ikaw day, kung nakauyab ka na, sigurado agyod nga may kidakon ang iyang pagkalalaki. Kung gamay gani, buwag gi. Kay maoron man gihapon na. Mamana kag laki nga gamay kuan, mga bit ra gihapon ka uy. Mao ba, Junel? Gitawag ni mo imong amiga nga ginganlan og Adela, ha? Og nagsabot mo magkita mo karon sa downtown? Ube Dani. Di pa man siya musugot nga madto ko sa ila. Busi nikita na mo rong hapon, inig-ops na mo sa opisina. O, panguyaban din siya. Maraw na limot yung kasi mong uyab nga nagpasakit ni mo da, ha? Kay may lain ka namang ipanguyaban ron. Inood bay. Hingpit mo na nga gikalimtan si Janet. Og si Adela. Siya ang akong panguyaban. Kung iya gani kong sugton ron, pamayan ko din siya. Oh. Pakaslan ko siya sa labing madali. Ayun eh. Mga na bay, mag-ampag yun ko nga sugton ko karon ni Adela. Mag-ampag yun ko. Bay, pwede mo tabang kong ampo, bay. O kung mauyab na mo bayhan na, manghinaot kung nga buutan, putaon na ba. Nga dili ka niya pasakitan, sama sa gibuhat sa una mong uyab. Oh, mao ba? Magkita mo ron sa imong admirer sa downtown? O ate, magkita mo rin og usab. O iyagay kong panguyaban ron, isa na ko siya sugtuin. Mapamasitahon sa nako siya dinis ato, una na ko siya sugtuin. Oh, okay ra masad na. Sige, kung magkita og magkasabot kani mo, okay ra uy. Sugtan na lang kung manguyab. Pero dadag yapon siya dinis ato aron makakita ko niya. Ay, di lang sa. Di sa nako siya sugtuin. May akong gusto nga anhin nako siya sa atong bahay sugtuin, ate. Nahalagod, kay bahala. Basta okay na ko nga ikaw ang una nga maminyo kay nako. Kay ako, o pagid ko magkakita lalaki nga akong pakaslan. Salamat nga mitong nga kayo sa itong sabot kay Adela. Ako sad, nalipay pud ko nga dito nga ka sa tong sapod. Tana na, manutag mall. Atos sa food court, samtang mag-snack ta. May sulti ko nimo. Oo, sige, o ba? Sige ta na. Junel, Muna, day Adela. Nahigugma ko nimo. Busa sugta ko day. Sige na. ang akong gusto nga adto ta katubagon sa imong pagpanguyab nako sa among bahay. Pamisita na ko karong Domingo sa gabi eh. Okay na day. Sige. Karong Domingo sa gabi. Mamisita ko nimo. Ay, ikaw nalalagi sugat nilang mamagpapa sa airport. Kaya may bisita ko nga paaboton ron. Ate sad, uy. Ako sad, damo ko di paabot nga mamisita na ako si Junel. Ako rin mo istorya ng tawhana, kung maanhi siya. Sige na, lakaw na, sugatan na sila sa mamagpapa. Kaya karon sila mo abot ikan sa Manila. Niya na ko inikit yung giingon ni Adela nga niya sila magpuyo. Ilado mo kung sila din Manguntahan ako kung asa ang bahay nila ni Adela. Anak ko mo parking sa unahan. Makalakot. Ay, dili mo dahil ang bago na kong uyab na si Rico. Kuy. Tukar bang gana na ako sa sex na. Saan naman lang iniron. Ayo! May gabi Day Adela. Ang admirer ni Adela. Junel Day. Niya na siya. Kadiyot ang Mr. A. Manaog na ko. Paabot ako sa silong kadiyot. Wa man naging ni si Adela. Ingon ka nga. Ni Asia sa suding kwarto. Nagpaabot na ko. Ang tinuod. Wa din hiron si Adela nga ako manghod. Hala. Naghubo ka sa imong sinina og sayal. Nagpanti na lang ka. Og wa kay bra. Tuga na imong bobs eh. Bugdo kayo imong ubos. Di lang ta magsaba sa kong manghod.
Ha? Lipaya ko, Pi. Oh, galing. Napangita ko og sex ang gabi una. Imo kong gigapos gihagan. Dali. Muta ni mo eh. Mangita sa kapitali tayo. Sige. Lami adidihon na imo bobs. Uy. Imo kabating. Napit sa oras. Imo nga sa ubos akong hagan di. Sige na, Ang kalamian, Janelle. Ako. Ako. Shit, kada ko, ani. Anindot kong ganitan, uy, aning dako, uy. Kahit pagid ka, anong ganda niya mayroong ganahang kanon. Okay. Lami. Ting ano mo daw sup. Ang sama no. Lami na kayo. Ato na nang isuod ni. Kulain mo. Sige na lang, uy. Gunahan pa ako, Sige. May plaster na ko. Kung gusto na lagi. Janelle, kita na lang, Abi. Magpakasal, Janelle. Amitay ko na say. Paspasi. Birahe! Bombahe! Janelle. Nganong labi man gyud ang ginadili. May nahitabo yun na mo sa maguwang ni Adela. Abot ni Adela, kuya na kayo ko. Ay upat ka round yun ang among nakuha iyang maguwang. Mao nga, isultihan ko na lang siya sa nitabo. Igo na lang sa paghilak si Adela. Kay kami naman hinuon ang nagauyab sa iyang maguwang. Maguwang na hinuon ang akong nauyab. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Marlon, ginaingon, balag daghan kag uyab, okay lang na basta ulitaw ka pa. Pero ayo kinig buhata kung minyo ka na, kay makasa ka na ni ana. O kining nahitubo sa akong kinabuhi nga, dili na ko mahimo mahikalimtan. Kadaadlan ng mag-uwan, ay. Aksyon ko kabala ka hindi, kay pero mimo kong maulis ba nga basa. Ay, pasilong na ko rin sa detention eh. Napasasag ko. So? Ikaw na? Marlon? Uy! Wow, what a small world. Uy, so? Uy, kumusta na ka? Okay lang! Minyo na ka? Kanin porma ha? Ninyo, ulitaw po ko eh. Kita ko sa mga FB, no? Huh? Gipost ni mo, gikasal mo sa girl. Ikaw, no, atikon, gihapon ka sa. Bitaw, minyo na ko so. Ikaw, ano man? See? Well, minyo na sad. Kung saon, gipakilig man ko, gipa-in love, pero di minahal. Hugot? Luag na. Usay. Luag na, kay human ko ni mo giitsapwera. Oh? Daghan mong lalaki ang akong gipatilaw. Huh? Mau ba? Daghan na di ang nakasuod, anang langob eh. Daghan mo lang. Iyay. Pero sa kadaghang nakasuod sa akong langob, ikaw ang di na ko makalimtan, Marlon. Uy. Ay, hala, kalitas kilat ha. Grabe siya ha. Mao na diya, namakak maguga, mahong kalit bikilat. Sayot ka. Ni kilat og kalit kay nasuko ang langit nga imo lang kong gibaliwa, Marlon. Oy. Resultas imong gibuhat nako, nagwala ko. Ug tan-awa, napunta na ko sa lalaki nga bisag gamay wa ko'y gugma. Sure, oy. Lucky! 1,000% sure ko, Marlon. Grabe ha. 1K% yun. Sa sunod, kung mag-uwan, pasilong kun. Kada uli ni mo no, basa kay ka. Saon nga, maurid mong kugkong nga, mangita ka na ako, kung madugay kong mauli. Kung ingon anak gani nga sitwasyon, ay lang pag hunahuna na ako. Kaysa permi kang basa, timingan ka gani nga malaw ang imong resistance na, madakpan gid ka sila nat. Ay, simba ko, Iray. Tinawa, resulta niya. Kalit pagkatol. Anong niyaman ka pa? Sila ka ko ni mo, Marlon. Nakita ba ni Ira na imong asawa? Absent naman ko no, kag upat ka adlaw. Basig, unsa na ka ng imo ubo ha? O gilanat? Pa-check up eh. Di ko ba eh. Ingnon niya ako nilang nag-COVID ko. Tuo ka man na eh. Wala COVID ron eh. Unsa ka ba? Pwede naman ganing di ka magsulob og face mask. Marlon, nakapalit na ko og tambal. Tumara na yun ni Haron, mamaayo ka. Uy, pa? Ano mo kuday ka? Paamin ako pa. Salamat kay giduaw ni mo si Marlon. Doang yun ako kay ako man pinangga.
Stilan. Oh, sige na Marlon. Bango diha o tumara ang tambal nga gipalit ni Ira. Unsa na ba niya eh? Mapagani akong pag-ayos sa lanat o gubo. Kung mapay pagtungan ako sa opisina, nag-uwa na sa bida ba eh. Sa sunod, kung mag-uwan, pasilong lang, Goy. Kada uli ni mo, basa kay ka. Mawarid magugkong nga mangita ka na ako kung dugay kong mauli. OMG! Nakita na sa ang isda o ang luwag. Oh. Hello, lover boy! So? Murag may kipasabot na gini ang panahon, no? Ha? Hain may maayo, Marlon. Panutak mo, tel. Aron adto ta magpauga dito. Kunya, magpabasa na sad. Oh, kano ka uwi, Marlon? Hello? Sige magtutok na ako. Kuan, ang imong blouse ba, nabasa o nipis kay ni? Uwa kay... Arp, klaro akong nipples, Awa, Uy, no? klaro kayo. Kunya, sa man? Mukuyo ka na ako sa motel? Or dili? Hoy, mukuyo ka? Kining kuan ka lang. Or dili? Basta ingon ana ang sitwasyon, ay lang pa ko nauna na ako. Kaysa permi kang basa. Timingan ka gani nga malaw ang imong resistance, madakpan yun ka sila nat. Hoy, Marlon, ansa man? Sige, magagtanaw sa kundukan. Tana na. Magpaugata. Unya, magpabasa na sad. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ganihar maghihunong ang uwan. Alas 10 na mas gabi eh. Wa pa man maulit si Marlon. Disat ko makatawag niya kay nahibilan ng akong cellphone. Krapihas ang tawhan na eh. Alas 5 sa hapon ng iyang out o niya alas 10 pasado nas kagabion. Wa pa mauli. Sorry. Kaigod ni mo yun eh. Experience na gid ko kay daghan man kog lalaki na suwayan na. Kiday May kay. nagkumutaw og lalaki. Nagbawa ko. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Kala ko nating ko na ang ulap ng langit. Kapag kapiling na nananamig ka na, bakit ganyan iyong pag-ibig? Gabi. Grabihan ni mo eh. Naluya ko maeda. Mura ko guwa na umoy. Ikatulo naman to karahon pero ikaw ba? Consistent pa maghihapon ka performance? Gikutasan ang kay ko? Ay, kutas-kutas diha, Lon. Ha? Kutas bitaw kayo, tinuod. Long play mong good ka. Unsa ko? Plaka? Usa pa ta. Usa? Nayabag ka. Wala eh. Wala, umrag na ko'y power. Muli na ko. Unsa na bang orasa? 11:30 na sa gabi. Ha? Usi? Shane, stay there. Ha? Hanap magkabangon. Muli na ko. Balik ko kigda kay may 4th round, 5th round, o 6th round pa ta. Unsa? Dagbalik. Uy. Niyan ako sa amo. Kung sabay akong irason ni Ira kung diin ko mabuntagi. Diin ko mabuntagi nga sa pagpauli na ko. Paitay ni, uy. Uy. Si Ira marong nagilak. Ayaw walang pagkukom, Ira. Wa ta may bawo kung unsa hinungdan ganung hangtod ron wa pa mauli si Marlon. Patay nang akong amahan. Sa may buhaton ako ini. Bala na ni, uy. Akong sultihan sa tinuod ng akong sawa nga nakasako sa among kaminyon. Oh! Sama, na mo ba na, oh? Ira. I'm sorry. Ayaw ko gaksa. Ganang na nga yung sorry. Kuan kining... Say, buot pa sa buti ni, Marlon. Ay kong ing na, nga ang imo gibuhat si pagkaulitao. Kadaghan ka, kuyab. Imo na siyang gihimo karon, nga minyo na ka. Ha? Ba, Ira, wala ko mapugni ang tentasyon. Labuang na ka! Minyo na ka dako! Kanahan na ka!
Kinsa siya? Ang usas ako mga ex, Ira. Pero ikaw nga akong gipili nga pakaslan mong biyaan o gibuagan ako silang tanan. Unya, daron gibalikan nimo? How dare you? Sorry ka, Ira. Sorry ka. Sayo na kayo lito ko ng phone. Sorry, Marlon. Pero giguba nimo ang akong kasing-kasing ug ang akong pagsalig diha nimo. Unsa may angay na kong buhaton, ha? Aron nimo ko pasayloon. Sultihi ko kay ginambuhaton. Mao ba? O, Ira. Buhaton yun ako. Pwes, paghikog, pagpagkamatay! Uy! Ha? Buhatan na! Aron mawagtang ang akong kasilag nimo. Paghikog ka nang mamatay kag yun! Wa na ko buhat ang gisugo ni Ira nako. Di makasa ko. Di ko makahimo sa pagkutlo sa akong kinabuhi. Uy, kay dako ng saas Ginoo. God-fearing man ko. Uy! Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Vicky, ginaingon, dili giday maayo nga mamili tag lalaki nga gwapo. Kay dunay panahon nga ang gwapo nga atong napili, way ayo. Mo kining nahitabo sa kinabuhi nga di na ko mahimo. May kalimta. Day, Vicky. Ulo ikataw na ko, day. Sugtan ko, day. Mahal ta kay ka, day. Ang tinuod no dungkoy, mituo man ko nga naikugma ka nako. Pero sabta sa taon ko, wa man ko'y gusto nimo bisan gamay. Pero kung makauyab ang kita, day, makaton ka rin niya sa pagmahal na ko, day. Kay mabinutan ko. Ug di na ko mulingi paglaing babae, day. Bisag malingi pa kag lain. Wa man Tikig na sabit ni kay Kulio, day. madaoy. Bahala, Kay day. bati man sad kag naong koy. Day, Vicky. Mao ka na, Vicky. Nakabati ko sa inyong panagsulti gabi eh. Ug ako'y daluoy ni Dungkoy niyang imong gihisgutan ang kabati sa iyang naong. Wa man ko'y tuyo nga sa kayon gud siya ma. Maingon man gud siya nga kung sugto na ko siya, di na ko na siya mulingi paglaing babay. Mang maingon ko nga bisan pag mulingi siya kay wa po siya babaeng madak tungod kay bati siya na. Uy, buutan pa edas Dungkoy ha? Ug para nako, Vicky, dili sa hitsura sa laki ang sukdanan sa pagpili, uy. Ang batasan. Mas nindot man gid nang maayong batasan, unya gwapo pa gyud ma. Nah. Basta kay gwapo gyud ang akong uyabon ma. Gwapo. Mabagaw, ida no? Sita na mo laki ka ito nakaila na mo dito sa merkado. Itabi ako ninyong nagstorya mo ato. Katulagi siya kao. Kabantay masad gani ko nimo nga nagtan-aw ka namong duha. Gwapo siya kao no? Gwapo sad. Okay ra, gwapo sad. Pero ayan lang itong siya sugta. Gaw kay so ituha sa kon wa ba siya uyab kay kasigaran ra bang mga gwapo. Daghan kay uyab. Misulti man sinanding nako siya uyab ka. Busa sugton ko gyud siya. Kun madayon gyud siya pamisita nako gaw dito. Ay, salamat kay day nga. Gisugotayin ko nimo. Kana tungod kay sa una pa lang na akong pagkakita nimo ding. Nakagusto na dayon ko nimo. Ug nag-ampo ko nga matinuod gyud ang imong giingon nga mamisita ka nako. Ug salamat nga ni agit ka. Tungod kay love ta ka day. Kay cute kay ka. Cute ka nga pagkababae. Ganahan kong babae nga gamay. Gamay nga babae gyud ang akong gipangita day. Mao pa nanding. Ako sad no, ganahan sad ko og lalaki nga dako. Unya, gwapo og taas. Mga nagkagusto ko nimo kay dako man kang tawo niya, gwapo og taas. Mao ba nak? Nagplano ka na nga magminyo mo atong lalaki nga imong gisugot gabi eh? Naon sa magkadinalian ba anak? O pagay ka masuhito siyang batasan? Di ko gusto mawa pa siya nako ma. Ano gun kayo kung maato pa siya sa lain? Mo na siyang akong gipangita gun ma. Gwapo niya, dako nga tao. Nahala. Husto ka na ba sa edad? Kasayo ba di mong nagpasiksi? Asa bang going, ha? Asa pa? Mag-date meron ni Nanding ma. O, bahalag asa ko niya dan love man sa dako siya. Vicky. Kung dadon ko niya og motel, di jud ko mabalibad na lang maoy kay love man sad na ako siya. Oy, Vicky, ay pagkinanggaw, oy. Ay pagsunod ang ubang mga babae di nga wa pagay gikasal, mitikay ang na.
Naunsa ka man in town? Ah, bala ka diya, maoy. Hoy! Ko, maoy. Awara gyud ni ka way batasa di bataa. Vicky! Patuyan gus imong gibati day. Ay, pastilan gyud is Vicky. Abi kay gwapo ug dako mang tao buhayang dayon. Ay, ambot aning anakag asa di maliwat. Uy. Salamat day Vicky ha nga misugot ka nga musud tag hotel. Og inaot nga dili ka ma-discourage suman sa mahitabo niya nato. Sa kadaghan sa lalaki nga nanguyab na ako, ting. Huwag yun ako sila sukta. Pero ikaw, gisugot na dayon ka. Tuon kay gibati na kong nahigugmakit ko nimo. Busa, wa ko'y angayang mahayan. Wa na, ting. Kaya ko na pupusan Tuka, ha? Karon buon ko ng imong pante. Wow, ka-cute imo nga. Ikaw pa kay babo. Pabang ko'y laking nagdayon diha. Ang pagay nakasud. Ang ako ragyang tudlo. Este. Tudlo? Ka ng usahay, God, maglimpyo man ko. Ka na maligo ka. Makahapit na sahig sud. Uy. Mo ba, baby? Hagkan ko ni Kalami. Bahay ka na. Ay, gikap mangguna ni mo. Ingon man kay kukuhan kumingking ako nakuptan imo di ay ni kukuhan niya dumpo. Gipot lang sa akong uyab sa una day. Suko man siya nga. Pala uyab kay ko. Ito nga iyang giputlan day. Nagkaroon man taga uyab nga naputol ng katungan ni sobra tunga di ang naputol. Mauram sa akong kumingking. Day kay. Ikuha ni Pipula. Padayon na to. Tayo di ko! Ay! Ayun ni! Uy. Ay, salamat taon day. Nagisugot lagi ko nimo. Baby kay. Salamat Sunto na lang taka, balag dili ka maayo kitsura. Total, tinuod man sa kang nahikok ma. O day. Tinuod. Mahal ta kay ka. Ug doon na ako'y tekang kwarta day nga. Natigom. Pwede na tayo mga pagkasalay, magpakasalta. Ayaw sa pag... Gusto mo akong lawa day, magpakasalta. Gusto hilom sa uy, kay may sutaon o na ko. Basig ka na imong gitaguan din ha ba? Sutaon sa na ko na pataka mabana. Karon kay gisugot naman ta ka, sige mag-date ta ugma. Ug anha ta ka tubagon kung pakaslan ba ta ka o dili ugmang adlaw. Kini, virgin pa kaya ni ay. Hilap ta na sa una na kong uyab pero umpol man to mo po kaayo mararagwa. Mo ba? Buo ni. Buon ko ni. Sige, awon ko na tawa. Hala koy. Bayot na imong gidada. Kadako gutan aning. Ako'y galitan man tani mo rin taklan. Kalame. Sige. Agad. I love you. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Kala ko nating ko na ang ulap palangit. Kapag kapiling na nananamig ka na. Pagyud ko magmahay nga si Dongkoy ng akong gibana. Alagbati basta ako perming happy. Uy. Ako si Rona, ginaingon, mas palbihon ko pang mamatay isa magpakasal sa lalaki nga maoy na ko ba sa akong pagkababay. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Unsa na mag-arong orasan, no? Paita sa ding yatas bukid puyo eh. Di ta kay bawas oras. Wapod ko'y rilo. Unsa ko no maikapalit? Unsa tong akong ipati? Murag tunay mga kagmayng laya na sanga nga natumban da. May tao? Yay, mingaw na ra pa kaayo. Asa naman po ni Manoy Dolfo, uy. Tugay sa may balik din, nga nanuroy raman sila sa lungsod kay Fiesta. Ako rang usang kipilin din ni siyang pay. May kiaw-aw ang ero nilang Manoy. Haliso kaayo. Wa siguro siya magkaila sa tao kung may tao man o galing sa palipot. Hala! Ha! Ayog singgit, ha?
Ang di ka nung gabol. Kinsa ka? Ay, naputa na. Higda! Sa? Sangam, higda ka dili. Higda! Di ko. Buang man ka, buang ka, buang. Ayaw! Sakit ako itong imong isumpag. Nanti kang higda na. Higda! Kasi ang mga... Saan na itong paulian ni taon nga wala naman tayong kasakyan? Taon sa naman hinuon eh. Huwag may biyahe, bisag tricycle naman lang unta. Saon pagbiyahe nag-inom po kay pista bang god. Saon na to sunod na nga maorang usad to sa bahay ron. Siya rin na bilin. Orbanan lang bitaon ta to na ako sunod na. Paubanon ta to na ako. Saon na. Karon ini uli nato sa atolo. Hurot na nga itong mga kayupan. Kanindot ni mong borma nga nag-ubo ko ay sininaw eh. Unindot ni mong sumpot. Pakpakon be, pakpakon. Kusgon. Shhh! Ay, saba ah. Ay, saba. Ubo na ko ni mo. Ay, di mo buhatin ako. Bisa ko. Dimito ka man ako. Ayok! What's mo kong siya sa iyo pa? Kini, ayok pa. Sukunip. Sakit! Sama sakit na kamayan din ako. Ay, ko gingain eh. Yan ako maluhay ni mo. Mani ko rip ni mo. Samay ni nga. Tilaan mo rin. Kini. Aw! Sakit! Sakit na! Huwag kayo! Pastilan, hayag naman tang nabot sa ato taon. Lu? Nagubang ang butang sa bayag. Uy! Ano ko na? Runa! Runa, day! Uy! Kinsa man yung lalaki nga nag-ubo sa lawas ni Runa? Kinuha ko. Diyos ko, dul po na kanukos, Runa! Runa! Manoy! No! Limal! Si Albert Adik kining nag-ubo ni mo, Runa! Buang ni Adika! Yung hilugo si Runa! Awag ka mo, Runa! Kitang pisi! Hayop ka, Albert! Busbusan ko siya! Adolfo! Kasi mamatay ng adik! Buang ka, Adika ka! Adolfo! Tura mo! Kriminal ka! Grabihang Albert bisag puspusa nagkahoy wa paghihapon ka mata. Hain ang akong anak. Ara! Saray mo anak ka, adik! Para katugba! Hutsang may nahitabo ini niya. Ganong nagdugo man ang iyang agtang. Ako'y nagpuspos anak ng Carmela. Unsa? Buang ka man ni Adolfo. Unsa may sas akong anak ha? Ipapriso ti ka. Ni Marcia! Iyang gilugos ang akong manghud kasi Runa! Unsa? Ayaw pagpatakag pamasagil sa Huwag ka akong makita na! anak ko. Ha? Si Runa na nagadugo! Siya'y nakaingon nga nung nagkadugo ang akong manghud. Kay iyang gilugos! Bayran ni Albert ang gibuhat. Adto na siya mamatay sa pisuhan! Ma, Carmela! Kuwasan ako din ba, eh. Ma, dagang tagkwarta, ma. Di ba dagang tagkwarta? Pairin mo pulis, ma. Anong kagawas ako din, eh. O saray paagi aron makagawas ka din sa prisuhan, Albert. May nahuna-hunaan ko. Kung sa imong tuyo ng Carmela. Naa si Rona. Naaman. Kung sa imong tuyo sa akong manghud. Nag-unsa man ka din hinaw. Aron makahibaw ka. Nga gusto kang pakaslan sa akong anak. Unsa? Nabuang na ka ng Carmela. Iyang gilugos ang akong manghud. Unyang maingon siya nga pakaslan niya si Runa. Sa man ni? Aron na makagawas sa Albert sa prisuhanang? Di ko masugot. Kung inyo kay pakasal kang Albert Manoy Dolfo, mas may pang magpagkamatay na lang ko. Di ka masugot na Runa. Di lalim kining nahitabo di mo. Iguba ni Albert ang akong pagkababae. Ingnang imong anak nang.
Madugta siya sa prisuhan. Di na ko iatras ang among kihabatok sa rapist. Pweh, hilas. Murag si kinsang babayhana. Yama, saan man eh? Anhin lang gini ko mamatay rin sa prisuhan, Mama Carmela. Tingnan di ka ba? Kamita tong kwarta, aron kagawas ko din eh. Buang man pod kagod. May kwarta man unta ta. Pero ganong nang rape pa man ka, nibayad na lang unta kag babay. Saan man mga lami man ang rape eh. Buot di ka! Gago! Ay di magpabilin ka din sa prisuhan hanggawa ka. Ma Carmela. Miss? Nganoy mo ko gihikap? Kaysa ka? Ala gusto ko, miss. Nahog kayo mong ID. Dari mong ID, miss, oh. Ikaw na si Rona? Ay, gusto ko, ha, Ron? Ako na si Bernie. Bin mo, ganahan ko rin mo. Presko sad ka da? Ay, lagi lang inas pagsabuton. Yung nilang ko, mga tinagdaron ng babae. Ibinag, sa una ko palang pagkita. Kagusto din ko. Hilas. Sige ron ha. Until next time. Bye. Murag putan biya siya. Nga pag nag-instruct tamang ko niya, uy. Bernie ang iyakan. Ahakan ako, eh. Nasuko dayon ko nga. Igo raman ko niyang kihikap kay natagak ang akong ID. Importante ra ba kayo para na akong ID? Ma'am Rose, nganon doon ay lechon. Nganon daghan kay pagkaon din sa office. Naa ang anak sa tag-iya ning company, Rona. So, be ready. Kay makigmeet na to ang anak sa tag-iya. Ha? Kisa mga anak ka sa tag-iya ba? Kaya nagpaingon din, he. Good morning, Sir Bernie. May buntag. May buntag yung tanan. Hi, Rona. Nakailalagi sa ni mo, Rona. Before to mag-meeting, okay, yot. Mga sa ta, ha? Rona, please. Ayong ikay muli sa prayer, aron magkakaon ta. Sir, dili ko angay ni mo. Di ko musugot kay mo kung pakaslan. Huwag ka pa masuhito sa kong pagkababay. Guba na ni akong pagkatao, Sir Bernie. Naibaw ko strang nagtabo ni mo. Dili mo kagustuhan ang nagtabo ni mo. Nag-rape ka. Ha? Kasi nagsulti ni mo, ana. Ron, nakakita ko mo sa news sa TV. O nakabati po ko sa diyang gi-interview ka sa kong Brad, yung announcer. Remember, Paul? Ako siyang Brad. O di ako atong pag-interview niya ni mo. O di kayong gusto ko galingon. Ikaw babae nga gusto kong masawa. Di ko magmatter sa nitabo sa imong past. O di ko ikaw dead na yun. Take your time to make your decision, Rona. Minsan natikman ang init ng iyong halik. Pila may istorya, mihimo ko desisyon nga magpakasal ni Bernie. Kinsa man ko nga moayat siyang tanyag. Dalag sa ara ang lalaki nga motanyag og kasal sa sama na akong rape victim. Human sa among kasal, larga mi sa Amerika. Dito mag-umol sa among pamilya. Swerteng may abot ka na ako. Na-rape man ko pero naminyo ko og tarong nga lalaki. O itanan alang ka na ako nga mao si Bernie. Sakto ang gihimo kong desisyon, dili ba? Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Joy, ginaingon, way laing tao nga makabuot sa imong kalipay. Pero pilia ang kalipay nga dili ka magmahay. Mao kini ang nahitabo sa kaagi sa akong BFF nga si Margie, nga nakumahimong mahikalimtan. Bye! Oh, kinsa naman sa ito nagkatod ni mo? Pasudla sagot ko BFF good. Lain na sa ito, Margie? BFF ba? Kada doon ay mahatod na ko din his boarding house, no? Lain kay kag pinangutanan. Lain-lain man gud ang lalaki nga muhatod nimo din higod.
Nagselos ka? Nga nung taon magselos man ko, unsa man ko tomboy. Margie, concern lang ko nimo. Ug naluoy ko sa imong mga anak lain-lain lag-amahan. Joy, Maayo kay nakahuna-huna kag soroy din sa ato, Joy. Kumusta man ang inyong pagtrabaho ni Margie? Okay lang, Papa Ben. Ang ako nadunggan kay may anak na si Margie. Lagi pa. Ako man kay mo naluoy sa iyang duha ka anak nga lain-lain ug amahan. Uy, nganong naingon man ni anak? Dili mo pakasal niya ang lalaki? Unsa sa pagpakasal pa? Nga pulos man minyo ang duha. Unsa? Danis, unik ka tasok vitamin si baby boy. Yan kwarta Para gyud na sa atong anak taon sa akong anak na lalaki ba. Way labot ang imong anak ka babae nga laing amahan ha. Thank you. Ano lang pagkakagistorya ko eh. Bago sa day kag kadate ron. Gisultihan ka sa kong BFF nga si Joy? Kita ko niya mismo. Minyo na sad. Ulitaw si Simon. Simon day nga niya. Oo, buutan siya. Primero ng buutan. So ito na. Sama si mong gibuhat na ako kaniadto dan. Nga gipalaom lang ko nimo. Gipatuo nga ulitaw ka. Unya dihang namabdos na ko, mao pay pagsulti nimo nga dako di kang minyo. Gusto ko. Magawas na rin sa restaurant. Sige ta na. Ug salamat ining kwarta para ni baby boy ha. Margie, init kayo si baby girl. Dato na to sa ospital. Joy, wa ko'y kwarta. Na ako'y kwarta. Tara, pagdag mga gamit sa bata. Unsa, Dok? Dingkang sakit sa kong anak. Diyos ko, Lord. Joy! Ako'y bahala. May kwarta pa kong tinigom. Gamitan ni aron maluwas lang si Apple, okay? Mas maayog pa'y baon ni mong amahan ni Apple nga nadingki ni aron makatabang po siya financial. Gipasagdan ko nimo maong nadinggis, baby girl. Ano naman? Nakakita ba di ko sila mo nga may paak sa imong anak? Wa ko'y kwarta karon, Margie. Unsa? Pero sweldo ba ni mo gahapon, di ba? Oo. Pero mag nakahalata ang akong asawa nga, sige lang kong gahutan ng kwarta. Maong tuan niya ang tanan kong sildo. Sa ato pa. Di ka magkatabang financially ni baby girl. Mayita ko pagi. Tawagi ko ugma. Gihatagan ka ba ni Siren nga amahan ni baby girl? Patagon ko na ko niya ugma. Ugma pa siya muhatag. Mugawas na rin ba ugmang bata? Muhatag lagi ugma si Cyril Joy. Unya, asa naman sa nung maginatagay? Sa motel na sad. May mo pagpasagdan na lang ko ni mo, Joy. Nasuko ka ba, Margie? Concern lang ko nimo. Feeling ako no, ikaw rin giilat sa imong mga lalaki. Kadahatag ni mo kwarta na ako alang sa atong anak na si baby girl. Anhigit ta sa motel. Unsa man di ay? Doon na unya makakita na ako. Lisod na. Saon? Gimingon ako nimo. Saman, natumbal ka ng pilas? Mana. Maayo. Aron dili ka na mamabdos pa. Lisod na mamabdos na saga. Masakpan ako inis akong asawa. I-drive na ako, ha? Mingaw na ko nimo na ikay mo drive. Cyril. Kala, Marge. Kala. Maayo na galing sa along. Mani na, hindi pa. Cyril. Marge. Kala, shit. Kaunog daghan baby girl ha. Aron mangawas na ta din sa ospital. Joy. Kumusta? Makagawas na ta karon? Oh, may hatag ng kwarta na ko si Cyril. Unsa nang nasa imong liog? Ha? Chikinini? Ay, klaro. Klaro pas rekto. Unsa man ka? Nagpagamit na sad kang Cyril? Unsa man? Gibayran nimo ang iyang kalipay? Amahan siya sa akong anak. Sabta ko, Joy. Bisabuti ka sa tanang higayon, Margie. Ayaw sa palabis mong gibati, uy. Be reasonable, Margie. Angay nakamutagam sa mga lalaki nga way ayo. Hello, baby girl. Hi, baby boy. Oh, kiss and bless mo ni Tito, Simon. Bless ko, Tito. Bless to Tito. Uy,
Ka mga buutan si mga anak, Margie. May lang silang pag-atiman o pagkatudlo sa akong BFF nga si Joy. Dili ba, BFF? Kung okay ka, Margie, magmilyo na ta. Unsa, Simon? Magpakasal na tang duha. Kinsay magpakasal? Kaming duha ni Margie, Joy. Okay ka ba, Joy? Kung tinud-anay ng imo ha, Simon. Nganong dili? Go! Minsan natikman ang init ng iyong halik. Sa katapusan, nakakita na gyud tarong nga lalaki ang akong BFF. Wa na say pagmahay sa iyang kinabuhi. Happy life na ang akong BFF karon sa kiliran ni Simon. Ug mao to mga listeners atong palamay drama kung Palisol Part 26. Og usbo na ko pagpasalamat no. Kung tanan ka comment sa tuwa, salamat jud sa inyo nga isa jud mo nga na-appeal sa atong pag-vlog karon sa atong nibasa. Usbo na ko pagbalik og pasalamatan ug ato i-shout out no. Para ma-appeal sa atong last vlog. Si Ma'am Lisa Aduan, shout out nimo diha ma'am. Amping-amping diha ma'am sa imong trabaho. Si Ma'am Lee Queens, shout out po nimo diha ma'am. Salamat sa imong pag-comment po ma'am no. Si Mary Grace Pamugas, shout out nimo diha ma'am. O amping-amping po diha ma'am sa imong gitrabuan diha sa laing nasod. Si Catherine Solip, shout out po diha. Si Ma'am Birna Siroy, shout out. Si Janice Ramos, shout out po diha. Si Nina Castro, shout out po. Si Richard Isco, shout out po diha, Richard Isco. Si Lucy Silma, shout out diha. Si Alfie Lucina, shout out. Si Lina Buna, shout out po. Si Bobby Karel, shout out po diha. Si Judith Sakia, shout out po diha. Si Christopher Valdez, shout out nimo diha, Christopher. Si Sugar Santos, shout out po diha. Si Folgy Manito, shout out po nimo diha, Folgy Manito. Salamat sa imong pag-comment no. Si Jody Primo, shout out po diha. Si Lynn Basil, shout out. Si Romy Boy, shout out da Romy Boy. Ug sa imong uyab diha no nga nindot kay imong pagtanday-tanday karon. Si Isabel Serna, shout out po diha. Si Arnold Burnal, shout out diha. Si Nelda Yikik, shout out po. Si labi na si Oscar Abedog, shout out diha Oscar Abedog. Sa imong pamilya po diha sa Cebu. Karkar Cebu no. Shout out diha. Si Analiste, shout out po diha. Si Diane Baler, shout out. Si Arlen Berlin, shout out po diha. Si Vilma Amor, shout out. Si Danny Lopez, shout out po. Si Topher Valdez, shout out po diha. Si Boyet Lidra, shout out po. Si Ma'am Chrislyn Tapaw, shout out po diha ma'am. Amping diha ma'am sa imong trabaho. Shout out po diha sa imong pamilya. Tapaw family, diha sa Cagayan de Oro City. Si Music Lover Mike, shout out mo diha. Ug mao to mga nurse tanan comment sa tuwa o akong gi-shout out. O usbo na ko mga listeners no. Daghang kasalamat sa inyo. Labi na katong nag-comment sa tuwa o katong tanan akong mga listeners. Daghang kasalamat sa inyo ha. O katong wala pa naka-subscribe, subscribe lang po mga listeners no para madungdugangan po atong mga subscribers. Hangyo lang po nako mga listeners katong mga mugbo nga ads. Pwede ba mga listeners nga dili lang kayo i-skip no? Katong mga mugbo lang. No, ako lang ihangyo kay dako na kay nang tabang pud sa ako mga listeners no nga may nalang pud nga nay mabalik sa ato ang atong gihaguan nga pag-edit no kay di jud lalim atong pag-edit no kini atong mga drama lingaw-lingaw lang jud ni siya no ug katong wala pa ka comment sa ato comment lang mo pud mo mga listeners no para ma-appeal ta mo sa atong pag-vlog o maghinay-hinay na po kog edit mga listeners para sa atong part 97 para makapaminaw na pud mo no dili mo mabitin dayon. Nahinay na po tag-edit karon. Kung ako, pasalamatan, katong tanan jud ka comment sa kuha, nga na-appeal sa atong pag-vlog. Daghang jud ka salamat sa inyo.